Sa ngalan sa bahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manakay Dios. Manausap kini Mayong buntag kayo tiran. Og welcome ng Santos Kamisa ni Kadwang Simana sa Pasko sa Pagkabanhaw. Sa hilom at ihalaga to sa Ginoo at ang mga personal nga mga pangamon. Ubang sensasyon sa itong Santo Papa sa misyon simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Ato sa kinihalad, alang sa kapulayan sa makalag, sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal sa kinabuhi nga mihalina. Kung aron mahimo kitang takos sa pagsalmot ng Santos Kamisa, nusula to karon ang mga kasalaan nga nabuhat ug mga ikta sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisal ako sa Dios nga magahom atanan o kay inyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot so nahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa na nga muyo ako sa Santa Maria nga naigulay sa tanang mga anghel o mga santo o kay inyo mga igsuon ari po iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong takita sa Diyos nga magahom matanan o pasayloon sa itong mga sala. Pero ang takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magambog ito. Mahagahamog tunay nga Diyos, nangahas kami pag-ingalan kanimo nga amahan, hingpita sa among kasing-kasing, ang Espiritu sa among pagkasinagop nga mga anak, aron mahimo kami nga takos sa pagsulod sa langit, nga mao ang among kabilin nga imong gisaad. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhig hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro og si Juan, namalik sa ilang mga kauban og ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadaguan sa mga pari og sa mga kadaguan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan pag-ampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, o sa tanan nga naa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo, misulti ka sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon sa iyang pag-ingon. Nganong nasuko man ang dili Hudiyo, o nganong naglaraw man ang katawhan o mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta o ang mga pangulo nagtigong batok sa Ginoo o sa iyang Mesiyas. Kaysa pagkatinuod, nining maong syudad, si Herodes o si Poncio Pilato, nakigiusa sa mga dili Hudiyo o sa mga taga-Israel, batok kang Hesus, ang balaan mong sulugoon, nga imong gihimong Mesiyas. Apan pinaagi niini, ilahinong gibuhat ang tanan, nga imo nang gilaraw nga mahitabo, pinaagi sa imong gahom ug pagbuot.
O karon, Ginoo, tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat, o kaming imong mga sulugoon, hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Ituyod ang imong kamot aron pag-ayo, og itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan og mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Hesus. Human sila magampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, og silang tanan na puno sa Espiritu Santo, og nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Nganom napungot man ang mga nasod, ug ang katawhan misulti ug binuang. Ang mga hari sa kalibutan ni alsa, ug ang mga kadaguan nagakasabot batok sa Ginoo, ug batok sa iyang gidihugan. Lugti untang ilang mga talikala, ug isalikway tang ilang mga gapos, halayo ka nato. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga naglingkod sa trono sa langit nagakatawa. Ang Ginoo nang yamid kanila, unya diya sa kampungot misulti siya kanila. Nalisang sila kaniya diya sa iyang kalagot. Nagbutang ako sa akong hari dito sa Sion. Ang akong balaang bukid, isangyaw ko ang kasuguan sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug akong ihatag kanimo ang mga nasud nga kabilin, ug ang kinatumyan sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal nga puthaw, imo silang bukon ingog kulon nga yuta. Bulahan ang tanan Nga nga nagasalig sa Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo ng hatagong kaluwasan, dalay kong siya, labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manakay niyo. Manausap kanimo, Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw, o Ginoo.
May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi iniana miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makita sa gingarian sa Dios, gawas kon siya mataw pag-usab. Usao man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo, dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan siyang inahan aron magpakataw pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingarian sa Dios, gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab. Ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin mo huros, bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paguros niini. Apan wala ka mahibalo, diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Maigsoon din sa ito mapagbasa karon o sa ito ang Ebanghelyo at ang nadunggan ang panag-istoryahanay tali nila ni Nicodemo o ni Jesus. Ang focus sa realidad sa bunyag ug ang makaluwas nga mga buhat sa espiritu. Ang pagsulod sa gingarian nahimong posible pinaagi sa bunyag. Si Jesus mingon, sultihan sa iyang pagsulti ngadto kang Nicodemo, walay makasulod sa gingarian sa Dios, gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Sa kasukwahi kon unsay gituan o gidawat sa mga Pariseo. Para nila ang pagsulod sa gingarian sa Ginoo pinaagi sa matinud-anon o metikulusong pagsulod sa balaod o sa mga tradisyon. Si Jesus nagsulti o nagtugot sa Espiritu Santo nga magbag-o sa kinabuhi sa tao. Usa ka tao nga andam nga matransform pinaagi sa Espiritu Santo. Usa ka tawo nga abli sa makapalagsik nga puwersa sa Espiritu. Karon mangutana kita sa atong kaugalingon, ang atong mga kasinatian nagbabag ba kanato gikan sa pagsabot ug pagtubag sa pag-aghat sa balaang Espiritu. Ang atong natigom nga kahibalo ba usa ka babag alang sa Espiritu sa pag-iya kanato sa iyang gusto nga atuang adtuan. Ang atong gahig-ulo nga mga pangatarungan nagpugong ba sa Espiritu sa pagpatugha sa bag-ong kinabuhi dinhi kanato. Nagpalihog para sa katilingbanong pag-apo. Binunyagan sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Nahimo kita mga anak sa Dios. Isip matuod nga mga manununod uban ni Kristo, masaligod kitang munangop ngadto atong amahan. Muingon kita, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan dinis kalibutan mahiusa aron sa pagsalamin sa hingpit nga kahiusaan sa Santissima Trinidad, ang katilingban sa Dios ng gugma. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga binunyagan mutubo diha sa kahingpitan
sa pagkinabuhing Kristohanon. Mag-ampo kita. Amahan dungga kami. Alang sa gubat sa tunggang silangan, sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa tunggang silangan ug sa kalibutan, hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis ug kahakog ug sayop nga paggamit ug gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga. Dungga kami. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, nga mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga biktima sa gubat, alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, ug nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sila nga naulipon sa kahadlok makakaplag sa kagawasan sa mga anak sa Dios. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga maghago kita sa pagkabig sa mga walay pagtuo aron sila motuo ni Kristo ug mabunyagan. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga ang atong mga kaigsuonan nga mihalina mabanhaw ngadto sa himaya sa Santissima Trinidad. Magampo kita. Amahan dungga kami. Langit ng amahan sa among paghalad o mga pagampo, kabiga kami ngadto sa kayusahan sa Espiritu nga nagpuyo diha sa imong anak, sa imong mga anak ug sa imong anak among maunubos ug Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
iso, pagampo ka marong ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos kamahan nga mga gahom matanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapusulanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya, sama nga imong gihatag kaniya, ang hinungdan sa dakong kasadya, ihatag usab kaniya kahingpitan sa kalipay diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amunang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayko mata. Santos nga mahan Diyos katunhay mga gahong matanan, angay matarong gayon, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayon, niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, karos si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya mga anak sa kahayag, nahimugso nga na sa kinabuhing dayon, ug alang siyang katawhan, nablihan pag-usab ang mga gagaan sa langit. Ang among gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon. Ang among nga kinabuhi na banhaw, pinaagi siyang pagkabanhaw. Tugod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga paglingon. Sa tugid ikaw, Ginoong tuburan sa nagkasantos, ipralang imong espiritu o pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kinihalang ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang galingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Mipikas o mihatag ni gadto siya mga tinundan og biingon. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawat, nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kini pag-usab, mihatag ni gadto siya mga tinundan og biingon. Dawata kini og Panginoong kamong tanan gikan kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanato. Kini ang misteryo sa pagtuon. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, balikan Aron paghandog
hinumdum sa kamatay ug pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug molagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa di sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa ibong kalibutan. Hiwa nga mahimpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imo nga anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug giha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero magambog itsabahan kami itong mga pulong itulog ka nato sa atong mauna. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo mo kami luwaso sa nagdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron trabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kadunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunugon. Ginoong Kristo gigon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kay inyo, ang kalinaw ihatag ko kay inyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay niyo. Manausab kanin. Ipakita ta ang pag-inigsuray. Deus a Deus, nagpawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Deus a Deus, nga nagpawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Ulero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Atagin kami sa kaligtayan. Kini mo may umaong Diyos ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ngayong makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamakayo ko. Kaluy ipagtanaw Ginoo kini imong katawhan, sanglit gibag-o mo kami pinagi sa mga misteryo sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa imaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mo lang kita usa ka man namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya samahan ato ipadungod alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan, amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong giharian, matuman na imong pagbuot di sa yuta maingon sa langit. Ang kalaon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunualwasa kami sa daotan ang maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong udan-ad kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kanim. Huwag palangin ang takabot sa tumay ugmaong nga Diyos, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos Kabisa, lakat ka mong isang iyong ug magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.